Gusto mo na yung luto, nak? Luto sa pansit, guys. Sige, sahog na fried chicken. Fried chicken na isang sahog sa pansit kanton. Salamat jud kadyo. Ginoo kayo adyo di na tumba kay ha magunis ang gitukuran, guys na. Gitukuran na ni sa og kahoy. Duha ka bukang gitukod ni sa, guys, kay pinutod na ni nga mansangita sang gitukod na gibutangan sanga diri kay arang sega man hangin gabi eh. Mura man jud kanang nagigira dadtog mga atep kay nang lupad man to mga atep dito pikas to ah. Nang lupad to mga atep dadto. Nangatumba tong atong gani gabi diha murag ga mao di ay kay natumba di ay ag kuan nagiali diha man to na mo nagbuto-buto gabi murag nagi kuan kay natumba di ka to mga giali nilang mga sin diha, guys. So ito ay mga sin nga na higo sa ito lamang yampo karon, guys, ag mga tagaliti kay nakakita ko sa mga video nga napaday ko ni mga kuan, guys, kanang mga natabunan sa naglandslide. Sa ato lamang tanging apilog ampo sila nga ma-okay na sila didto kay ra man jud makagruman jud kanang paminawon bitawon sa mga balita nga ingana na mga pag-upload ng mga video nga ingana luoy kadto tan-aw nang makahilak bitaw ta, guys, nga may mga nahitabo ron. Grabe ka pagkita makabawi sa kuan udit. Ida, guys, nagluto man si Nicole ganiha pansit so mga antaog saging gagmay. Guys, ako na po di, guys, si Ruby Provinciana nga murag na og sigbin ga. Karon day, guys, mag-istorya mi gamay sa hangbana sa among mga kaagi kay namo to ining comment nga sa among mga kaagi sa hangbana nga kanang unsa mi ba nagkaila. So mag-istorya taron, guys, gamay ja. Ara man kasaba dali, guys, kay sa galagi kuha na siguro dadto ta sa kwarto ni Christine. Hi, guys, dari mi kay sa kwarto to as Crystal nga ga kuan ga module ga dali na pa kay mga story sa tapa handumana ni Zoe sa usaha kaawi maghandumanan ko ni, guys, kaya na just say ang hello story nun. Hi, guys, Na ako na pud digi sa mangka pudi ay si Elpunso ang bana ni Ruby Provinciana. Ruby Provinciana. Ay, nakailing pulo. Diya magaling ka nabihag sang dimple. So, guys, diya sa nabihag sang dimple kasi na. Pikas ko no. Nasa bayanday. Pikas ko no, wala. Naoy, Ay, lain na. Kung gay napangag na magbuko kay Bro, magkuno. wala ko mga ngipin Kung di. pikas mo yung mura klaro. Oh. Pero sa unang Pikas lain mo muna mamagana. sige Ay, na. pareha gamay na. Panay sa mag-istorya namin, guys, diyan ko anong minsan diyan anong na-inlove sa nako, guys, nga mura man kog naong sigbin. Ay saba day sila kinong saba day. Eksaba mo na, kaya dili may mga focus dire. Paminaw sa pag module lang diya still sige na pa. Diba Oh, dito, guys, ang sugdan tong amo ang mga kaagi ba sa wala ni Robe about sa mga kung asa mi kasugod nagailamay niya. Ang love story na mo ba? love story. Na-inlove rin Ang kandumanan sa kawit. Dito, guys, ako man kun sa una, guys, dito ko magtrabaho sa Manila. Agapuyo ko sa kuan ba sa West Triangle sa Quezon City. Jadura po. Kuha na siya, guys, subdivision ba? Yeah. Sa sulod sa subdivision, napod siya murag ng Embassy Garden gani. Yung gipuyan ba niya. Silingan rami dito. Ya, dito mi nagkaila, guys, na kana siya kay amo ang balay nga gipuyan dito dapit naman ng karsada nya magstambay ko sa mga lingkuranan. Sige man na siya ga balik ko sigarilyo sa buntag mudto hapon. Balik. Kay sugon mo kasi mong amo nimo. Okay, ang amo, guys, kasi ko ato itong manigrilyo. Mga baji. Di mo tong tanong ako nimo nga
mura magbisaya bayana kay mura kung nakadug nimo nga mga magbisaya ka ba, mo to nang tanong ko nimo. Kung Bisaya ka, di. Mutong niingon ka nga Bisaya gud ka taga Bohol niya. Mutong matana ko nimo kung pwede ba ko mga number nimo. Ya, tagaan man ko nimo telephone number kay so una dili pa man to uso katong Cellphone. mga cellphone kato pa mang telepono nga Kwanto sa PLDT. 90 na to. Mga Bata kwanto, pa mo, kwanto. 1999 ana. Di, uy. 1997, 1999, 1998 man ko dito. Oh, pero bas mo wala pa to 1997, makaila to. Di, Nagkauya dito ba sa sa embassy, 1998 ko. Kaya ako niabot Kay- man ko dito 1995 man ko. O, 1998 ko kay awa pa dito, 1997 pa dito. Kay 17 pa mang edad. Di sa ato pa wala pa tayo makaila dahil nato. 17 pa. Remoto ang sinugdanan ato. Di na kog number nimo, nagitagan ko nimo nya. Akong gisulayan og tawag to. Nya mo tubag kay imo mga amo nga katong bayi ba. Motong Marami siguro. mingon man siya nga kinsa man dai ka gon sa kaniro bilin. Di mo murag mulo ko maangkon ba nga muna ako lang gi kuni-kunuhay nga igagaw. Pero pisig dili ko. Di mo tong di man nakailan makang Alex. Lagi ka itong taga Barkada mo to nako mo tong ato na ko niya mo ingon nga nakailan ba ka ni Ruben? O kailan ko ana mo tong ingon siya nga ipalihog nilang ko ingon nga makita taon yung gabi Oh, dito di ba day na. naglabay ko basura ka ba? Kaya Dito kadagabi man mo to ka. maglabay basura gud. Oo. Dito Kaya na ako ang subdivision magtibok-tibok guys, sa ko. gawas man may maglabay basura ato dapit sa nanay. Nailabayanan ba nga lazo kayo sa highway sa boulevard na dapit. Kahit sa dapet. Sila pud maglabay pud sila basura. Manang magtagpo mistos basurahan. Wala basurahan dito nakita mo. Dili sa basurahan man magdungan lang og labay og basura. Ito babay na diskuan. Motong Kasada. chika hangtod. Nag-abot og Domingo wala ko duty. Sabot nga manimbata. Mga hapon ana. Motong mga baklaran, mga kiyapo. Hangtod nga Ay, katay kayo na no, murag ako naka-close na taba nga makakuan dito na sugod ko na nangayab gunin mo nya. Pero murag dugay man kanang uyab no, murag amigo-amigo pa man Oo. ato sa una. Siyempre mawala pa bayat Murag kuan. Murag dugay sa kadunang uyab guys kay murag yung murag tubuyon ko ba murag kanang murag amigo rami ato nya murag kaduga dyan kay murag na-inlove na siguro si Jana ha bitaw. Na-inlove. Di mo tong Na-inlove na siguro si bago Jana. man ato mga pila ka higayon to nga mga Domingo magsimba me. Plano mo napunta nga magkuanta ka ng Nagsini. tanog sini ba? Kung sa imong time, ako kay Domingo man ako ang time. Mo to ikaw di akong giagad kung sa adlaw ka pwedeng mo gawas. Mo to Domingo man to tang nang kuan nga. Ang nananaw mi first namong pananaw guys is imigamon. Nya gawayab na Pero ta. wadya ka na ka hinumdum sa katong gisugot ka na ha. Sige. Katong gisugot ka. Katong gisugot ba na ako nakalimot naman ko sa mga kaagi nga ginsa kan hapog sugot. Naghinumdum ka ginsa kan hapog Pero sugot. pero gisugot ko ni Katong wala nakalimot naman kung kalimot ko kung sa tanim pag-ingon. Ako noon wala nung ko makalimot sa akong gingan nimo, pero ako nakalimot ko sa kuan pag yun sa kanimo pagsugot. Yan sa mga kapagingan. Ha? Yan sa mga mga hay. Hindi, ang ingon lang nga. Wala ko'y gusto nimo, mura to. Hala, murag yung kung kasi gusto nimo na na ko kita mga bata ko sa bitong tayo mga guys, bata pa ko ato adto ko ano nga na din mo uyab-uyab nga na banda. Malagi nang pag dali ara ka ko nagbinjo. Di mo tong nabot ang panahon Kasi nga. ka nak. Wasa kay buti-was na may istorya ka rin dito. Di mo tong niabot ang panahon nga kuha na ka kanang nipahawa na ka sa imong gitrabuhan. Nga dito na kong Bulacan. Asa na ka ato no? Asa Bulacan na ato? dyan murag dugay na tawa na way communication na to kay. Ah, Guys, mo to nga murag na in love na siguro ka na in love na ka na nga kay ako may nag-alaga nimo. okay. Na, Kay galagaan murag na siya na ako ho. ni-realize ba nga. Magiluyon kay ka ba nga kuan. Butan kayo ano ba? Ano guys kay wa di sila ay mapatungan kay dari di na matunga. Itong panahon na to nga grabe kalisod na ako nga maklusog tindog. Naagod ka para imo kong gaawon na mustahon ko okay ba ko bisag wala na ko ato makatrabaho mga pila ka semana to kay hindi kong tilis unang magkuan man kanang magtulo ang nana ba.
murag Mga allergy sa kuan sapatos. sapatos allergy. Diya katusig uwan dito sa kuan nga baha-baha ba. Na allergic to nga guys nga nag kuan namin nato ni diyan ja. Lalagoy nahitabo na mo ni Jagod kay pag uli na buhol kay matong mabalik lang jud ko siguro ko kay nanamay nahitabo na mo duha niya matug murag buntis mo siguro ko nga na. So ni balik jud ko Manila kay Pila ka bulan makato. ha? Pagulin mo sa buhol ng diko kay tatay nimo. Dali ra oy nya nanawag mo kunin mo kay magbalik ko unja. Pagbalik na dito na ko sa Muntinlupa ilain si Mita. Matong ato na ko kay ilain si Mita mag-atuhan sa Muntinlupa. Ano mamisita ka na sa una sa Muntinlupa magdagali kag mga orange mga nga na ja matuta sa Las Piñas tama na og sini nga na ba. Jarang niwanga man nimo sa una maluoy mo kunin mo kay ra man kanimo niwanga ja. Murag nagbalibay no ano nga Arang niwanga. sa una mas bata-bata ta. Muray nung tagay mga tigulang na karon Arang no. niwanga na dyan sa una guys ang laway tigulang sa na ka mga muray mata no. ja. Wala ginang Na murag na bata. murag na in love din siguro Murag- sa nahakay. Malagi na guys na sakit sa galagaan. Ja ako ra jay muhilam sa tiil nga kanang nagbasa-basa bitaw nga nagnana-nana. Kay di mo kumakuha nga na guys May kadili ka lodon kuan no. lugon kay siyempre luoy bitaw ko nimo sa una. So grabe to sa una iluso ka lang. Kapag hibawon tatay nga nabuntis ko mo to ni suwat ni tatay nga nalagi kay magpakasal lagi may guwis. Okay. Hibaw, apat, Buntis naman si Nicole Ato ipanganak og June 23. June 23 year 2000 sa iyahang 23 dyan sa ultrasound 23 dyan siya ning gawas mo tong pagkakuan kinahanglan jud mi magpakasal og guwis dyan mga ko nya kinahanglan man ato guys ang pirma sa ginikanan kay nga bata pa ingon mi nila ko no minor pa na edad kita mi dawaton sa huwis kay bata pa kadumi pakasal dyan mo tong nisuwat ming tatay kay magkuan si tatay wa jud na mo pirma kay kuan kanang sugo lagi si Jang nga ang ako kay 1 week naman nakabalik naman ako agad sugo si Jawa Manila. siya gisuwatan pa jud kung tatay dadug ka ng puwan sa giputan nag cruise kay matong gikuan ni kunija kanang maldisyon kuno kunija kay nganong nagminje ko ginan ba kung tatay sa una nga na kay bawo jud sa Tyron nga nag maldisyon kuno kunija kay ilagi sa ganahan nga magbinje ko mato nga suko siya nga nagbinje ko ja wala man jud mato si Jani suwat na laman si Jang tatay nga nagpakiluoy nga tay kanang kinahanglan siya mapirmahan kay mga anak na lagi ko. Nahitabo na to guys nga wa jud mo sugot si tatay nga ipakasal mi matong si Jay nagmakiluoy mato naluis tatay. So nagpakasal mi guwis. Ja pagka kasal na mo guwis mag June 14 mi gikasal. Kanamdam ko ja pagka June 23 nanganak na ko. Ja guys, mao to imong kuan guys. Istorya namo nga paano mi nagkakuan ja na mag-away jud mi nga nang pasakitan ko ni Jay nga na wa jud. basay Oo, nagpasakit na ni Jay. Sikat-sikat jud guys, wa pa jud ko rin dyan mapasakiti. Kanang ako noy magpasakit ni Jan. Diyan maro to guys kay ang taas na nakaadto ka mong video, di na maigo nag-edit na ho manang kanang ditso-ditso na laman ng mga istorya kay maro to basta among kaagi nga na nagihan na mo tanan nga. A few moments later. Sa guys nagkuan din ni si Jan nag sa kanak. Diyan na guys, mo na yung gipangdugdugan ng mga plywood gabi kay mulupad man ning kutina. Dari. Kaya mo lagi na mong bahay, lagi na mong mga tagpi ra. Sige laman kay safety ra man pud mi gabi. Walang pud mi kuan sa hangin nga arang kasugan mo lagi to sinday wala ka to gabi kay nahadlok sig murag balik kuno ang audit. Ja salamat kadto sa Ginoo kay wa man dudjay kadto sa mo kuan wa man nagbuntag. Tama ra man tos mga alas 12 man siguro to. Na kung bati diha ano na magadihaga. Hi nak.